Ay, nawag mo si Daryl. Hello. Oh, sa man dear. Unya na lang, B. Unya na lang. Unya na lang kumakuan. Unya na ko tananin mong chat. Napamugugod rin sa botanical. Makig-date. Makikita na good. Ay, dili good date ka lang. Makikita lang ba? Kuwan, good. Si Carlo, batong classmate na to. Sige na. Bye-bye. Wala, oras siya, oh. Ini-chat. Ini si Audrey, way. Kita, hindi may karong na. Kuan. Hi. Masa na? Kuan. Physics man eh. Theory of relativity na Einstein. Bulo ka na. Oh, kabalo. Bulo ka. Oo, ako din kanino. Ngani akong problem nga akong gi-solve karon. Oo. Nagimo ko akong sarili nga interpretation na nga general theory of relativity ba kay kani isa ka planet sa kuan sa or isa ka object sa space. Mahulog siya kay tungod man sa curvature sa space and time, di ba? Mahulog siya. So straight line dapat na siya, so ma-curve man siya tungod sa kanang iyang mass. Kanang mahulog ang thing kay murag kani ba? Kani ba? Kung naay mass daw sa object diri mahulog ang isa ka object diri sa kuan kay murag ma-slide ba sa curvature sa space. Pero sa fourth dimension na may tabo. What? Kay ang time man ang fourth dimension. Oh, kani mahulog ang ballpen. Wow. Mga siya ang kuan theory of relativity, ang paghulog sa object mura gud ang katong ambot kung relativity pud ni nga nahulog ko sa imuha. Ingon ana jud ni siya. Tama gyud ang giniingon sa among mga classmate nga. Di jud siya masabtan pero in fairness, gwapo man siya. Tapos basin di ay pag-abot sa panahon masabtan na rin ako ni siya. Carlo, ay sorry. Kanang maglakaw-lakaw to to. Tara, Dira ato tag tuwa oh. Tara, sa mountains. biski ka sagot tara. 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 내게로 와서 melt my heart 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼 Don't know what to say You are just like one spring day 설레임을 주는 걸 언젠가 Ay Carlo, lingkod sa dira be. Kape kayo. Awang hummingbird tree lang, mga Sersbenia grandiflora lang. Say love. Laboratory ba ng kuan sa laboratory? Wow. Ano sabi scientific name ano? Sersbenia grandiflora gani. Ay, tama din. Parang feel na ko ay nakakuan ko aning ano po to. Origin siya sa dito sa India. Ano to? Ang buto lang ko bala. Tambal man na sa buyag. Taysa Carlo, taysa. Nakikuan ba? Wala ko sa imuha kay. Ano ako imong gidala diri ako imong invite. Pero di akong gi-invite din niya. Ay naman yung mga barkada, ano ako man yun, di man ta close. Pati magani sa room, di ta magtinagdanay. Kag katayas ka, banyas ko, kapit-kapit lang taglingkuranan. Ito ba tinagdanay niya? Tingnan ako, gichat ko nimo. Gusto ba kita ka may laila no? Isa may gusto na mabakas-baktas to diri Gusto hindi ka makabalo, ano? Inana yung topic mo. Isa topic din ako. Naglipag jud ko sa imo kay. Nagkatapik-tapik kag science, physics, chemistry. No. Date man kaya ni. I mean, friendly date.
Kumo, wala may istorya gud. Unsa man di istorya na ako sa imo ha. Dili biya ako hilig og kanang small talk. So gusto ko magstorya about og kanang philosophy ana mga science ba para wala lang good mo lang trip na ko. Dili di ka gusto ana dayon sa gusto nimo day nga topic day. Kanang ikaw makagusto ko na makaila-ila. Di dapat mangutana ka kung unsa ko mga gusto. Pero ikaw no, weirdo kay ka. Tinatiri ginayon sa itong mga classmate nga. Di ka masabtan. Pero sayang po kay gwapo ka. Pero basin di ay. Kuan ra ko ka nang makasabot ako sa padugayan. Hinuon po, daga mo po kung ma-learn sa imo ha. Lah, kaulan na naman eh. Manguli na lang ta karon. Pero kung hagaron pati ka usab og day. Sugot gyud ta. Na magkita ba gyapon ta ba? Ay, gusto ko good. Siyempre, classmate good. Sige. Sunod na pod. Tara, manguli ta kaulan na naman. Gani, kaulan na. Then, napapig ipabuhat si ma'am sa ato ano. I mean, friend. Kuan pigagod invite ka diri ba kay ikaw ra magud akong nagupahan sa room do. Kung mga classmate ba ikaw ra nagupahan ako. So na-attract mo ko ikaw magud pinakagwapa nga group of atoms na nakita na ako. What? Ay, tara na jud kay ulan na jud, tara na jud kay ulan na. Sunod na tong istorya ko inana to, tara na. Tara. A Valentine. Someday you make my dream come true. 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 너희들 by my side.